Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, ika-3 usang karon nga Domingo sulod sa tuig, katapusang Domingo sa buwan sa Oktubre, gideclare ni nga Domingo nga Prison Awareness Sunday. Atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga naasod sa prisuhan. Sa wap ako ma-assign dinhi, 5 ko katuig nga na-assign sa Prison Apostolate sa atong Archdiocese. So suod kay sa akong kasing-kasing ang mga piniriso. Nang sige sa tag-anha diha sa atong prisuhan dinhi sa Liloan kada buwan 11 kausa. Niya atong iampo ang mga piniriso, ato sang iampo ang mga prisuhonon pa. Kana bang mga kinaiya nga padong Dios prisuhan. Niya iampo sab nato ang mga tawo nga nag-atiman, nagsigig duaw, sige og suporta sa mga kalihukan dito sa prisuhan ug sa mga piniriso, labi na gid ang atong mga kapulisan, ang atong mga BGMP o mga in charge sa Bucor, Bureau of Correction. Ato silang iampo nga tinarong unta sila kanunay Diyos nun unta ang ilang pag-atiman sa mga binilanggo ug nga ang hustisya ikahatag ngadto sa atong mga binilanggo karon. Ato sang pasalamatan ang Ginoo sa kalampusan nga atong nadawat sa atong pag-celebrate sa pagtapos sa atong month of Rosary o sa atong fiesta sa segunda patron kagahapon nga malampuson kaayo ang atong pag-celebrate sa kapistahan sa Santa ni Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo niining misaha karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan, ang tibuok kalibutan daw usa lamang kalugas nga balas, may gibug-aton nga lugos gani makapalihog sa mga timbangan, usa katulo sa yamog diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa, apan maluluyon ka sa tasatagsa, wala nimo tagda ang among mga sala, ug gihatagan mo kami og panahon sa paghinulsol. Gihigugma mo ang tanan nga ania, wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kung wala pa nimo kinihigugmaa, una sa tanan wala unta kini nimo himua. Unsaon man paglungtad sa bisan unsa, kung ikaw magbuot ni ini. Unsaon pagpadayon ni ini, kung wala pa nimo kini buhata. Nagtugot ikaw ni ining tanan nga maania kini, o Ginoo, tungod kay kini imuhaman, o gigugma nimo ang tanan nga mga buhi. Ang imong espiritu nga dili mamatay, anaa sa tasatagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, o Dios ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, o gimayawon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang ginumayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang ginumayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios.
Pasalamata kanimo, O Ginoo. Ang tanan mong mga buhat, ug daiga kanimo, ang imong butang mga alagad. Pahisguta sila, bahin sa himaya, sa imong gingharian. O pasultiya sila, may tungod sa imong gahom. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbawon niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy, o hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha, ang ngalan sa atong Ginoong Hesus, mapasidunggan tungod kaninyo, o kamo tungod kaniya, pinaagi sa grasya sa atong Dios o sa Ginoong Hesukristo. May tungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang pagtigom kanato, aron pagpakiguban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon, ayaw kamo kahikugang dayon o kabalaka, sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisag ipasikay pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo
ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali og sa dakong kahinangob midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo." Sa Hesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw matud pa ni Hesus, ang kaluwasan miabot niining balaya. Ang naningkamot pagtan-aw ni Hesus mao si Sakeo, ang tag-iya sa balay, tag-iya or head sa family, kay siya may nangita. Dato pa gyud kay siya, kay pangulo sa kobrador sa buhis. Pero si Hesus may deklarar, karong adlaw ang kaluwasan miabot niining balaya. Ang tibuok balay na apektuhan sa kaluwasan. Kamo sa inyong balay nanay kaluwasan dito, luwas na ba mo sa mga bayron noon sa eskwelahan? Papa, luwas na mo sa bayron noon sa kurente? Luwas na mo sa inyong datahan sa inyong balay nga gikuha? Gilon? Oy, daghan kay karon na as balay murag mga wagi kaluwasan. Usahay ang balay tawgon pa nga impierno. No? Pila ka buok ron mga asawa nga inigsud sa balay, ikakita sa bana moingon niya nasang yawa pila ka buok ginikanan nga inigtan-aw sa mga anak kamong mga animala mo. Ang nakitaan sa balay mga yawa, animal, piste, sa pay dihay ipangyaw-yaw. No? Lingiyay mong tupad na kumusta inyong balay na ikaluwasan. Ang wa mulingi maaway kaluwasan. Nganong niabot man ang kaluwasan kay misulod si Hesus sa balay. Nganong nisulod man si Hesus sa balay kay daningkamot si Sakeo bisan pa sa iyang kamubo. Mubo siya, di siya kakita ni Hesus kay si Hesus gialirungan mas mga daghan kaing tao nya mubo man si Sakeo bisan kung sao niya ambak-ambak di magisa kitang Hesus. Nihimo siya og extra mile matud pa sa istorya. Misaka siya sa kahoy, sunan ka dato kay kastanan nya musaka kas kahoy muna reward sa iyang pagpakauwaw sa iyang kaugalingon, pagpaubos niya sa iyang kaugalingon nga mura siya ordinaryong tao, mura siya bata nga kanang mga batanon ba nga buwagi pag way kawili bang sakalas kahoy. Uwaw man kaito para sa usa ka dato nya head pagyud sa mga tax collectors, pasabot BIR commissioner baron nya musakas kahoy kay mutan-aw lang padersiano di pwede.
Di na pwede mo nakinsa ko taong katawhan na ka. No? Nihimo mag-extra mile. Ingo si Jesus, dili lang tanaw-tanaw ning imong mahitaboron adto jud ko kaon sa inyong balay. Musaka ko dito. Pagsud gyud ni Jesus na sinati ni Sakeo ang gitawag og divine satisfaction. Diyos nun nga katagbawan nga matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kanunay ming nagampo alang kaninyo mga taga Tesalonica nga matagbaw unta mo sa inyong pagpangandoy sa Ginoo. Di ba naman ay giingon sa divine kanang 8 beatitudes, bulahan kamong naningkamot sa pagpangita sa Ginoo kay iya mong tagbawon. Nasinati na ni Sakeo, tagbawon mo sa Ginoo. Na. Musta mamuros yung kinabuhi, tagbaw na mo o kuwang pa? Kamong mga tiwasonon, kumusta man? Tagbaw na mo o kuwang pa? Kamong mga bana nga niya dinhi, isas kamot, kinsay tagbaw kay sa inyong asawa, ta sa kamot. Karena wala na jud ka ba, wala na jud kay pangitaon ba, di nakamatintal ng kabit-kabit, kanang nantanaw-tanaw porn, kay tagbaw jud kay kasi mong asawa, na? Wa gini isa. Sige atong balihon. Kinsa din ni mga asawa nga tagbaw jud kay satisfied jud kay sa inyong bana ug makaingon ka wala na akong hahanapin pa. Kita sa ana ini isa duha ka bukamot. But na pa ba ka na ibana murag wa nam tingin na ibana. So luos lang tagreklamo kinsa dinhi mga ginikanan nga tagbaw jud kay mo sa inyong mga anak ana sige tawag taas sa gawot kanang di na jud ka magyaw-yaw ba di na jud ka masuko di na ka magsigi og pamadlong kay tagbaw lagi kay ka mao na kinsa dinhi ang tagbaw jud kay pare taas sa gawot utrosan mo pangutan na ako na ko. Pader, tagbaw ka? Wa gyapon. Sige pag pamaligyag slat. Palit mo slat aron matagbaw ko. Dako para ba kini atong dako na di taghalin. Wa gyud mahurot gahapon ang kuanoy. Ang slat ba sa special slat sa ato bang nibang divine ang sani kaning Santo Rosario ba? Pero na malampuson kay atong selebrasyon gahapon gihimuan jud milagros mahal nga birhen unsa may milagro bisag taliwa sa Bagyo uwan kistanan inighimo nato sa atong katong grand motorcade og sa atong mga motorcade mutuang yung uwan ya gahapon atong foot procession 2 hours and 15 minutes bisag usa ka to sa uwan wa gyud pato pero pag abot diri nga natigong na tatanan ni bunok na yung uwan gisukod na gyud so pakpak sa mahal nga birhen tagbaw kay taani usa ra gyud akong gamay nga problema gahapon nga naman tan-aw nakos na nambong diri wa kaabot og 700 ka tawo katubang ni abot gyud diri ba sa prosesyon wa gyud kaabot og 700 kay nanguli namang uban ana ang atong pagkaon nga pack meals balit og 1,000 ka packs wa ka distribute sa katunga nahurot ang pack meals mao toy dako-dakong milagro nga sobra ang pagkaon nahurot ang kang Kristo lahi man to 5,000 ka tawo 5 kapan wa mahurot nasobraan ang ato gahapon 1,000 ka pack meals wa kaabot 700 ka tawo wa kapakaon sa katunga nahurot ang pack meals motoy usas mga milagro nga nakasaka ko sa taas nga sige kog hinuktok Ginoo nganong nahurot man niya dito daghan pa kayong tawo wa na pa dir wa na naku wa na nganong wa naman so wa na lagi ana saka ko sa taas na malandong ko Lord nganong nahurot man siya daghang mga yawanon ni apil sus mga way batasan ngadto kuno didto sa magdistribute sa pakbil imbis usaray kuhaon gipang-alsa tong naang kana mga plastic nga naitagilma kabuksod o gilakaw kinsa di mahurot ana ambot tinuod ba so okay ba no so katong nagbuhat ana impirnohono na mo
Pasabot daghan ang wa kasinati sa divine satisfaction. Kay kung makasinati na ka sa divine satisfaction, sama ni Sakeo, sa una, sa tax collector pa siya nga wa siya kasinati ni Jesus, hakop yus kwarta. Kwarta yun, kwarta. Ana magina mga tax collector, hakop yun. Ana. Oh. Pero pag kasinati niya ni Jesus, unsay iyang gideklarar, Ginoo, katunga sa akong bahandi, ihatag nakos mga kabos. O kung doon ako'y gitikasan, daghan man sad siya gitikasan, ulian akong 4 kapilo. Unsay nahitabo ni Sakeo, imbes ang iyang concern to satisfy the self, ang iyan ang concern pagkasinati niya ni Kristo sa divine satisfaction from God, ang iyan ang concern to satisfy others. Na karon sa inyong pangandoy, to satisfy yourself or to satisfy others? Ang pagtagbaw sa imong kaugalingon o pagtagbaw sa uban? Sige, pangutan na imong tupad. Naasa man ka ana? Kaugalingon o laing tao? Kinsa imong tagbawon ron? Oh, ana. Mao na siya. Maghuna-huna na tas lain. Motong niingon ko gahapon sa akong closing remarks. Kanus apaka makaton nga dili ka musugod og kaon basta naapay mga tao nga wap akakaon. Nanguli ang way kaon kagabi. Gisakitan kay ko isip parish priest, isip amahan. Motong wa gyud ko motilaw og kaon hangtod nakakaon ang tanan. Hapit na lang moabot alas 12 gabi wap ako'y kaon. Kay galungag pata dire, kay doon na pa'y mga 50 or 40 kabuk, wap akakaon. Wasad ko ni kaon. Maban gani, nangaguol na to. Pader, amo ning gigilain para imo. Kanaan ninyo diha. Tuo mo makatuon kus pagkaon, samtang naapakoy mga anak na wa kakaon. Kinsang amahana, kinsang inahana nga mupatuyang og kaon, ang iyang mga anak wap akakaon. Tungod tos mga tao nga mga hangol, mga laog. Kanang laog ug hangol, ang kaugalingon mo bahala kaon ko rin, bahala mo diya. Mo bitan na din gipauso na nakong pack meals dili na nang buffet. Kay kana manggong served buffet nga mo linya ka didto, ang uban humanag kaon, ikaw ga sige pakagtan-aw, napa ba kay nahibilin? Ang usahay ang malim, ang kuan ang mahibilin, ang kana na lang lamas. Nya ang uban dito kasigig panugab. Ikaw galinya pa, sila dito na notpick na. Hindi kay ko ganahan ana. Gusto ko angay tatanan. Insa unya kamo mga pare pa pack meals. Pero nga ko lang yung nalibgan first time sa tulo na ko katuig kapin dinhi, pirmi yung magsobra atong pagkaon. Pirmi gyud. O gahabi siguro jud kung sobra gyud ka ito, pero ni kalit lag kawagtang. Mao to'y dakong milagro. Mura sa siyang uwan ba? Kusog kayong uwan, ikalit lang kawagtan. Pero bulahan tong wa kakaon. Unya, naka-apil sa atong kalihukan. Ato silang pakpakan. Yes! Ana, bulahan ka ito sila. Pero katong nagpatuyang og kaon, nawa maghuna-huna siyang silingan. Kato, impirnohono na to. Muna, kamong naghuna-huna dinhi sa parokya, sigig palit og slot. Unya inyo jung i-appeal sa inyong budget ang pagpalit og slot. Congratulations, naamoy divine satisfaction. Mo na kutob sa namalit na tong slot diri, ang ila jung isulti, Father, lipay jud kay ko, wa ko kasabot sa akong kalipay. Bisan gud ang nipalit og slot nato dinhi. Kani ba nga to mga slot basama sa dopes. Tag 1,000 man na per slot. Ang atos ang special slot MMTL para sa Pistas Mahal nga Birhen 500 per slot. Ang nakapalit ani pila jong iingon di gyud masabtan ang ilang kalipay. Gikan man gunas Ginoo, dili gikan sa tao. Nya pila na itong halin sa dopes? 9,432 na napay 45,568 nga available. Kinsa ninyo'y gusto nga makasinati og divine satisfaction, palit mo aning slot. Nya sa atong MMTL katong special slot gahapon ra man ta to kutob. Nya kay gahapon murag wa man gid mahurot. Ang atong halin ni abot ra og 4,618
na apay 382 ka slots nga available. Gusto ni ninyong hotdon, karon na lang ni Kutob. So atong pakpakan ang namalit. Oh, di ba? Naa na to sila'y divine satisfaction. Nganong moingon man ko nga dili makalipay kung ang atong kaugalingon ang atong tagbaon og mangita tagkalipay aning kwarta kaning mga tao sa kalibutan. Nganong di man makatagbaw matud pa sa Book of Wisdom diri sa unang pagbasa nato karon, ang tibuok kalibutan murarag usa ka lugas bas ikumparar sa Ginoo. One piece of sand ang atong tibuok kalibutan. Nya kay kita kauban man tas kalibutan. Kaning kalibutan karon bisan sa number of persons lang. Ayaw pa ng number of trees, number of animals, number of persons lang. 7 billion na gud takapid. Kanang usa ka lugas bas pinupinuha kuno na nga moabot og 7.2 or 7.5 billion ka pieces. Mahimo ninyo dili. Unsay mahitabo sa bas kung pugson gid nimo nga mahimo siyang 7.5 billion pieces. Unsay mahitabo sa usa ka lugas nga bas? Wa na kay makita. Microscopic na, hastang microscope di nakakita. Purti na yung pinuha. In short, it becomes nothing. We are nothing. Nya mangayo kag kalipay og satisfaction from nothing, way kapuslanan. Muna, kabong mga asawa, makad-experience ra mo og kanang kitawag og complete satisfaction sa inyong bana basta magsigi mo og higugma sa inyong bana. Di mo magsigig pangayo o gugma gikan sa inyong bana. Oh. Kamusang mga bana, masatisfy rasad mo sa inyong asawa basta magsigi mog hatag og gugma sa inyong asawa, dili magsigig pangayo og kalipay gikan sa inyong asawa. Kay unsa ra gyud ikahatag ana nga kalipay, dali man kay nang muluod ang naong ana. Magyaw-yaw la na. Oh, muidad la nag mga 60, 50. Niya 30, 40 na mo katuig atipon, luod na kay nagnaong. Katong uyab pa, excited ka mo hikap-hikap, pero dangtag mga 3 katuig, wa man ko kasuhay na. Pero ako na lang nang gi-imagine, wa na ilami kanang inyong mga bana, ganahan kay mo magsandig-sandig sa una, nya ganahan kay mo nga magsigig halog-halog ninyo, karon sus inighalog, lami ang patyon. Nga naman, nothing raman good na. Pero kung ang maong paghalog, maong pagsandig-sandig, maong pagminyo, pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ug kuyog ang Ginoo, way sala, ang inyong panimalay, dunay divine satisfaction. Maapil pa ng inyong mga anak o kasatisfy, dili magmahay-mahay sa kalibutan, di sad mahitumpawak sa kadautan. Because God is there. Ano importante? Kamo mga bana, dad-a ang Ginoo des inyong pamilya, dili ang yawa. Kamo mo'y haligis pamilya, kamo mo'y pangulos pamilya, kamo mo'y head of the family. Dad-a ang Ginoo as head of your family through you. Dili kay ang yawa mo'y muhed diha hangtod mga guba ng kalibutan ug muhari na ang yawa. Mao na ni gipanghatagan na tagdaghang kalamidad, natural o human-made calamities nga nipatay rog daghang kinabuhi. Kanilang bagyong pai, pila na kabuk patay karon. Nganong wa na may makasagang aning mga calamities o kaning mga tragedies, sicknesses. Nganong wa na may makasagang? Kay wa na ang Ginoo nato pasudlas atong balay, dili pareha ni Sakeo. So we need to become another Zacchaeus in our lives. Pasudla ang Ginoo. Unsa man pagbuhat, ang atong tubag sa Salmo nagkanayon. Unsa to? Wala ba katubag ay parihata. Dahigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang ato ra gyung daygon, ang Ginoo ra gyud hangtod ta mga matay.
Ayaw nagdayga ang imong asawa, ayaw dayga ang imong bana. Unsaon man pagsulti, daygon ko ikaw Ginoo nga gitagaan ko nimo bana. Bana nga nangabit. Daygon ko ikaw Ginoo kay gitagaan ko nimo asawa, asawang nangabit. Pero asawa gyapon. Total wa man ka mangayo dito kalipay sa imong asawa. Ang Ginoo may imong tighatag og kalipay. So ang asawa nimong nangabit nga giyawaan, imong tagaag kalipay. Daygon ko ikaw Ginoo nga imo kong gitagaan og mga parokyano nga minos kay hug sa kolekta. Apan ako ning tigumon og ipahaom sa imong simbahan. Salamat kay Ginoo. Daygon ko ikaw tungod ani nila. O di ba? Gabi nakaingon ko, daygon ko ikaw Ginoo kay nakahimo kog instant fasting. Tungod sa mga buangon kong parishioner. Ambot lagag tinuod ba? Na ba? Sumasatisfy jud ka. Igtanaw nimo sa amin, daygon ko ikaw Ginoo, magitagaan ko nimo naong piyanga kay ilong, katag pa jud kay kilay, pero di ni nako kiskisan tungod kay imo ning design. Di ba? Iniglakaw nimo dito, yung katag lagi na imong kilay dahil sa design of the Lord. Di ba? Kisa pa may mulalis anak. Haladay, daghan lagi ng uban imong buhok, guwang nakikatanaon. Yan siya, hinimonis Ginoo, daygon ang Ginoo. Di ba? Pero gigingin mo, hinimonis parlor, hala, bati lagi na pagkahimo, unsa may gigamit ana, oy, dito unta ka tong parlor, mauba, halano, ma-insecure dayon ka. Hala day, wala lagi magtupong ng imong kilay, ang uba diri, taas-taas diri, ang diri gamay, halano, asam tagsamin din mo, dagan ka, ma-insecure ka, pero wa mag-angay imong kilay, pero daygon ang Ginoo, tungod kay say gahimo, relax kay ka. Bisag ingnon pa ka, haladay, wa na lagi kay kilay siya. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo mo'y nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Di ba naman sa Bible? The Lord giveth, the Lord taketh, blessed be the name of the Lord. Suko mamuna ako. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, muuyon ka ng Father, dili. Sige na, lingi ba? Na muuyon ka, Father? Sige, ang mooyon manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Kristo misulod sa balay ni Sakeo ug gusto usab nga mosulod sa tong kinabuhi ug mohatag sa Dios non nga katagbawan ug kalinaw. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagdawat nga mahinangpon ni adtong nangita sa kapasayloan ug kalinaw sulod sa kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga kadtong mga nagdumala og pamatigayon o industriya nga mamahimong manggihatagon og magmakiangayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga makasasala makabig pagbalik ngadto sa sakramento sa pagkumpisal, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga kita magpasalamaton alang sa grasya sa pasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga Kristiyanos mahiusa diha sa pagpanlimbasog
ug makabot ang hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay, mahingpit na uban sa Dios sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Amahan, ang imong gugma mao'y naghatag kanamo sa tinuod nga kalipay. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya ug magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan ug gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhono nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na gitong nangamatay tungod sa gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauban, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang divine satisfaction. Kalipay nga Dios nun, katagbawan nga Dios nun. Kana bang makaingong kawala ka nang hahanapin pa. Nya ang timaan ana, magsigi na lang kag hatag og kaayuhan ngadto sa uban. Nya mahitabo ra ni kung ato yung dadon si Kristo sa atong kasing-kasing ug pasudlon sa atong panimalay. Mao na kamong mga ginikanan, kamo gyudaan ni Kristo labi na mong mga bana, kay si Sakeo mao na yang gibuhat, dad-agyod ang Ginoo sa inyong panimalay, dili ang demonyo. Salamat sa mga tawo nga midala sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi karong misaha, pinaagis ilang pag-alagad. Ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga nag-frontliners, ang atong mga PYCC nga mao'y nag-usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lector, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, member sa SOCOM, ang atong naglimpyo aning simbahan o ang nag-decorate, ang nag-sponsor ani usara ni katawo day ga-sponsor aning atong decoration in relation sa pista. So mo na ilang kuan di raman sa tuwa man tamaan na din sultihay ngan
walang tay sultihays nga no. Unya ang atong kaning Paris personnel nga naghimo sa tanang mga gimbuhaton aron maanda mga atong misa, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer choir, unya ang atong tanan nga ni-offer karong misaha pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Arlen Bernal, Mrs. Arner Bernal Ramani and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. So ako naman tong gihatag ang update sa atong mga nahalin nga slots. Ang ako na lang ihangyo ninyo tiwasalan palit ang MMTL. Na-distribute na nato ang mga 2,500 kapak nga rice, gamay na lang nang nahibilin. Lipay sa kato mga kaigsuunan. Unya na hatag pod nato ang katong mga gastuhanan nahimo na kagabi niya napatay kami nga gastuhanan ang atong mga prizes sa atong competition sa chapel niya kining mao mga prizes maklaim ra ni nila kung doon na sila'y project sa chapel. In short, nangita tagpaagi nga matabangan nga ma-improve padayon ang ato mga chapels. Kalois Ginoo, nindot-nindot nagnaong ato mga chapels dinis parokya. Wa nagiyamot og naong. Suway ninyong soroy ngadto. Oh, nindot-nindot na. Nya punan pagid ani ron, magdaog ni ambot lang ka. So, salamat kay ninyong tanan. Ang atong dopes nga slots 9,432 slots. Kuwangan panig mga labing minos, mga 5,000 slots aron makatukod tag sugod sa atong kumbinto. So napatay 45,568 slots nga available nya sa MMTL para sa atong special slots nga karon nga adlaw ang katapusan atong pamaligya naapay 382 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Report sa atong kaning financial report as of September 30, 2022. Ang atong beginning balance 1,556,418.85 centavos. Total cash receipts 7,484,332 pesos and 69 centavos. Ang ato sang total cash disbursements 6,347,182.58 centavos. Ang atong ending balance as of September 30 is 2,693,568.96 centavos. Pakpakan nato ang atong kaugalingon. Online o territorial parishioners, salamat kay sa inyong pagkamanggihatagon. Padayon ta ani ha. Karon anhin ako pag-declare sa mga winners o mga special awards para sa atong gihimong competition among our chapels. So dunay mga ni-appeal nga mga chapels, mga 27 chapels ang ni-appeal out of 36 chapels. Karon arita sa mga special awards, best in community engagement, pasabot daghan kay sila, daghan kanunay ba ang nakadawat ani, tanawa niya ito ang chapel sa Urban Chapel. Pakpak na sila murag sila gid permit kinadaghanan. Unya ikaduhang special award, best in props. Kana bang may kayong pagkahimo ba? Ang props, amazing. Santa Cruz Chapel. Away lang props. Oh, tanawa, di ba? Murag na kaslangit. Number 3, pero nindot sila maghihimo ha. Best in realistic presentation. Duha ni sila kabuok. Ang Upper Maylao o ang Candagi Chapels. Tanawa ilang kuan. O kana mauna ang Upper Maylao, tulo ka buok gilansang sa cross. Murag yung tinuod. Ambot, o pa baka buhi pa baka na sila karon. Niya sa Kandagit,
bata yung tinuod napagibaka na mura silang bilin pero bata gina nga tinuod maghilak-hilak sad ba dili ba kanang props lang ambot buhi pa ba ng bata araw ba ka na panuhota kang gaya no nindot kailang gibuhat nya karon ang most consistent participation nga kana bitang nindot gid sila pagpreparar sa ilasang kaning kuan ilang kaning murabag ilang both ang Berhin sa Lourdes Cogon chapel kanang ila kuan man na ana ganing sana wedding at Cana kada ginamuagi didto sa motorcade na gina sila wine ay inaw niya mga tawa gina sila murabag kanang aligre ba ambot ba kato sila man nag-away nga nasay consistent since day one hangtod natapos mao gitong posisyonan niya magkatawa na lang maigagi ang Upper Lataban chapel tanawa the baptism of Jesus wa man kay ma-close up nindot kay natanaw niyang naong wa man na minister ray kana gyung pormaha so ato silang pakpakan ang special awardees anhin nata sa mga winners kana day mga special awards makadawat na sila tag 5,000 pesos each nya ari nata sa winners ang third prize or third winner makadawat ni siya og ilang third winner 15,000 ang nakadaog sa ang nakadangkon sa third prize mao ang chapel sa Urban Chapel Urban na sila nakadaog so duhay ilang kuan asa sila special award nya napagid sila winner ang second prize igagi sad nimo ani nila ma-attract yung ka ba dili kay siya extravagant simple pero may kayong pagka-design ang second winner mao ang Milagrosa Chapel kana sa dool-dool na pero naa na sila gibutang dito sa daplin nga inigagi nimo ma-impress gyud ka magtan-aw kada mga kandila mga angels nya di sa sila mo surrender bisag uwan ang first prize winner murag kuha naman ni sila unbeatable man ni sila usa okay ngota unbeatable nindot kisag sila mo present mao ang Kawasan Ono Chapel Santo Niño Chapel ang ila scourging at the pillar may gyud kay pagka kuano hanay ilang lighting nya kuan sa kay realistic sa kay ang ilang pagka-present so pakpakan nato silang tanan so ang first prize makadawat nig 25,000 pesos ang second prize 20,000 pesos nya ang third is 15,000 pesos nya ang atong the remaining chapels pulos man gid nindot inyong gibuhat pero naa magitay padaogon ang 24 chapels nga consolation prizes makadawat ni silang tanan og tag 10,000 pesos consolation prizes di ni ma-withdraw kung wa sila'y project sa kapilya di ba nindot na kamo nakapalit na mong slot congratulations sa nakapalit naamoy first prize nga award gikan sa Ginoo tanan nga nakapalit nya di pa may kuwang apas pa mo sige manindog na ta pahinomdom gyapon sa inyong love offering para sa atong parking areas nya nakasod na mo sa atong bagong CR operational na giblisingan na ni Bishop Ruben nalay pang ginagmayng finishing touches nya ang pingis na ninyo kung mo gamit mo ana nya do na di ay koy wala na ko masulti nila ang debosyon nako nga nakapapari nako o nakapahimo nakong ako karon mao ang Legion of Mary
So karon akong i-launch dinhi ang Legion of Mary nga tukuron sa atong parokya. Kinsa tong gustong mo apil, palista lang mo dito sa atong opisina, isuwat inyongan og contact number kay mag-set unya tag usa ka adlaw nga mag-orientation seminar. Legion of Mary, ang binisaya ana, sundalo ni Maria, makig-away sa gubat nga espirituhanon dinhi sa kalibutan. So mo ginay akong main nga devotion since I was 10 years old hangtod karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.